is vaccination. Kang most number of Filipinos. Kaya ko marapot ko ba naman 70% of our population ang mabakunahan na amura ko ang pagnaba ron amat-amat kang kaso ka COVID. Ang problema mga kabiyanan karon ti gusto taman ramatabo ang pamangkot may bastante bala kita mga kabiyanan no may bastante bala kita nga vaccine rely lang tabanwa kung ano available kag pira available nga vaccine amo malang ang aton pira kinanglan mo kung 70% ka mga Pilipino ang mabakunahan, mga gadlagan rin sa 80 milyones ang mabakunahan mo. Pira pa lang ka Pilipino na bakunahan na. Ora, pag nikalabot manwa ka, 40 mil ang nabakunahan ta. Hayang tingi-tingi papag-abot yaton supply, mga kamyanan. Kita mo, kita lang pungsod nga, bisan ano lang available bakuna, gamit ta, no? Kag magambas tao nga ti. Regardless of whatever, regardless of brand, the most important is, mga kabayanan, ang most important, nga mabakunahan kita, na, amora istoryahan tabla dyan karon sa tagapagpangalagan. Sa piyak nga bahin, mga pinalangga nga tagparmati, no? Jayo kay nangin kontrobersyal ang pag tao kang special rest allowance, no? Nangin kontrobersyal ang pagtao kang special rest allowance. May ibabanwang mga health personnel, mga nurses ang kadya mga intra ko no sa ginatawag national protest. Ang iba nga mga private hospitals hindi rin sanda banwa mag acknowledge kang PhilHealth membership. Ang buwan ng karati kung ikaw hospital sa pribadong hospital tibayad ka gini, no? Now amo dyan karoon ng problema. Tiangat ka dyan gobyerno sa 2022 budget, nagpain kang 20.8 billion pesos. Agad, mga kabiyanan, gamitin sa pag-hire kang additional nga mga health workers. Tiyang pamangkot, raka bala interesado, nga apply, no? Tiri raka gore aja mahal naman kuno ang government salary kang mga nurse starting mo mga 30 no 30 mil per month, 30 mil. Ti sa mga pribado ti manaba-naba mga hindi ka compete sa gobyerno, Ti ginapaabot raka gid man guro banwa mag-apply man ti manamor man Pinoy bisan delikado iba gani raka resign to sa ibang pungsod. Pinoy na bisan delikado basta makwartahan banwa maubragin mo. Pasakaon mo banwa dik magsaka sa niyog ay ayan mo 1,000 banwa. Himuon abilidad nagarot taka banwa agad makasaka las niyog agad mabeungal sa kalibo mo. Naamo tanara batas ang Pinoy. So, angay-angay kis diyang pandemya kadyang batas ang Pinoy ngati. Habisan ka pamahag ibang hindi obraran, magre-resign. Bangat siguro sa offer ka gobyerno diya ba sira ka banwang ma-apply. Agad lang banwang maka obra. Garing itao lang ang para kay Juan, ang kay Pedro, hindi lang ninyo tanapagbula. Kay basi Manilag mga Pinoy nga hamo man niya dangtan tas prekadlaw ko no.
Hindi tadlang sistema dya. Ha? Tiba sibla ko no. Although kanang landa kwartam, bagay, risgo dyan ng patay, pati mo dyan ka na, hindi man tama-apply. Bahala, ako magtag 30 mil ang sweldo. Istoryahan tabla dyan karon. And speaking about that mga kabiyanan, ha? Diyan sa Kulasiho, diyan sa Kulasiho, istoryahan ta kay ang mga nagasuksok, Kulasi District Hospital, ha? Ang mga nagasuksok lang ko, no? Kang PPS, amo lang banwa ang entitled makabaton kang special rest allowance. Di kon gwardya ka o kag kon iba item mo sa ospital basta ora timo ka PPE hindi ka kabaton. Ha? Good morning kay partner Wilson wagi ron ni Monoy. Ha? Di ka reklamo sandan dat amo karapatakaran. Ano gid ang kaundan kang layiyaw? Ano gid ginakanta kang layir gya kayahaw? Ha? Mga kabyanan? Kaya ang guwa nagaymo-imo tanang DOH kanda ko galingan nga guidelines especially kung ang may diber sa tagtaganay pag-identify sino dapat makabaton. Tawaan mo poder ang mga district hospital chief. Rako gid ka mga empleyado banwa ang madismaya. Example lang regas kulasi. Dapat ang provincial government amojak dya banwa magapatengay si gobernador. Hindi na dya pagbabayaan. Kay rako kami empleyado kang hospital tanagamro moral sa datlad. Bangod nga kung pabayaan mo, tawaan mo lang blanket authority ang chief of hospital. Piliin na lang noy. Sa pira ang tawaan kang special rest allowance. No? Wala mga kabyanan. Ang naga-PPE lang among expose. Tapos may pasyente nga na COVID gina hospital dyan. No? Sa amobing hospital, example ha. Do you think, no? Ang mga naga-PPE is lang doctors, nurses, amo lang expose sa virus. Kung intertinarantang ideya nga ti, ang virus, sandig sa layi sa sa layi nga na ngagin pasar ni Pia Cayetano nga ti ang virus ang basis kang transmission is airborne. Ha? Ti butang ko gwardiya example. Na? Hindi mo bipagtawaan. Do you think ang tong mga naka-PPE kay na butang ko nahawaan sanda? Hindi man tumalikawan ni Kistorias gwardiya. Hindi man pwede nga hindi makaagi ang gwardiya sa ginagyanda. The same. Nga transmission ang magmanda banwa. Garing ang diyang iba nga wara kasuksok PPS second level. No? Ha? Nga transmission ang magmanda garinti. Kung ang naga-PPS na dotkan. Kung onta nga tirisgo nanday ti sandagid ang first level. Do you think ang mga personnel, whatever staff pagyan may dyan sa may ospital, hindi sana mag-inistoryanay? Wala ginaagyan kang iba nga personnel nga wala naga-PPE ang ginaagyan mga kabyanan kang diyang nag-operato, nag-asikaso to ka COVID victim. Ha? Pariyas man banwa nga experience agmanda kay manti ang virus nagatransfer malang banwa truti sa ilo nagakahawa malataho sa pagi sa transmission from first layer from first layer going to second layer, third layer. Tiadlaw-adlaw ka mo kakitay sa ospital. Ha? Imposible man banwa nga ang tong wara tanan naga-PPE hindi madatkan. No? Hay iba man gani istorya dyan, ura banwa ti Pismas. So dapat ang kuondra tanananda ano gid guidelines sa kaya dapat kung i-imponer banwa dya kang provincial government squarely, mamiting ang provincial governor kag provincial IATF i-discuss da bangod ang hospitals ta na bahala kita bangod dismayado ang iba nga mga health workers, ang iba nga mga empleyado sa mga hospitals ta
Basi magre-resign man niya. Regya lang karon sa Kulasi. I hope ng isibang district hospital suway dyan nagkakatabo. Hamakan ti mo mga kabayanan kuno nga ang gwardya mga kabayanan. Na? Kang high profile security agency. Ha? Iabay patrananda banwa nga makabaton kuno kang Medicare. Adyos ta. Bekan man sandara banwa ta na empleyado ko ospital kag bekan ti permanent. Ha? Oh. Mga pinalanggat na pramati pati job order ka sipi. Ha? Amor yang sa Department of Health raka anomalya raka ang diskusto ka patakaran. Hay ang patakaran depende banwa sa nagapamuno. Istoryahan tayo karon sa aton banwa nga pagpangalagad. Oras alas 8:23 ang aton banwa nga palatuntunan ginadul-ong gid kaninyo Kang Jang. Ha? Oh. Kang Jang. Partner, nakabati ka na ba sa antigen? Kung nakabati ka sa vaccine, amo-amo gini sila partner para ma-immunize ka sa pila ka mga balatian labi na gid sa aton nga mga kids. Ang antigen partner, substance ini para ang immune system naton magprodusar sang antibodies agud sumpungon ang antigen. Kay ang antigen partner naghalin sa mga chemicals, bacteria, viruses kag nagaporma man ini sa sulod sang lawas. Vitron Zero. Kung makilala na sa aton immune system ang bag-o nga antigen, dira kag ma-immunize na ang lawas naton pero kapagwa ini sang antibodies para maprotektahan kung mag-atake liwat ang antigen nga nagalin sa germs. Kag kalabanon din partner nga ginaigo sini amo ang mga kids. Gani hindi naton ini pagbaliwalaon. Dapat may ara gid ginatumar ang mga kids sang Vitron Zero. Vitron Zero nagaboost sang immune system. Ginapaaktibo kag ginapapansik ang bata nga indikasyon nga maayo ang kondisyon sa lawas bangod nakatumar na siya sang Vitron Zero. Vitron Zero mabakal sa mga butik. Life Extension Vitamin D3. Ngayon, ating pakinggan si Aiza Olog. Aiza Olog, tagalibakang Aklan, may butas yung puso ko. Sabi ng doktor, hindi daw makaabot ng 22 yung edad ko. At pag inom ko ng life extension vitamin D3, yun, wala na po, normal na. Maraming salamat po sa life extension vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kag para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply didya sa Banwakang Tulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies didya sa probinsya kang Antique. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement? Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sang aton lawas. Bilang isa ka empleyado, nabatsagan ko ang kakapoy kag perma-stress sa kadamo sang trabaho. Pero sugod sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, aktibo kag mapansik ang lawas ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose, Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Pabalik kita baro sa ating pagpagaraga ng ating palatuntunan ginahok apan kang Iloilo Newsline ni partner Johnny Diaz sa Iloilo kag sa Guimaras. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Oras sa ating pagpagaraga alas 8:27. Manami panahon dyan sa norte nga bayan kag Antique.
Baru kahapon nagpasinimiyo ta ba rak-rak tong uran ba. Nag-rak uran oy. Grabe uran sa sinimiyo kahapon. Pag-agi ta pagbalik ta sa norte, gabaha ang Ipayo River sa Patnongon. Tipiyak na magrapuno na bukid magsanimiyo mong halin. Ha? Tapos ang Tipulwan River sa Sibalom nagbaha man. Ha? Pero pag-abot ko to sa amon ayon dito ayon sa may unahan gid. Gainit na to ang uran kapon sa porsyon kang sanimiyo la kang Sibalom. Ha? Bawara ka tanakaso man ka COVID to sa amon. 161 nagtapnat sir kami sa may probinsya Kantike. Paglawag tabla ka sponsor ta, after malawag ta sponsor ta, standby ka mo. I-discuss ta kung ano importante giman lockdowns niya kinong siguro lain guro nga klase ka health protocol ipatuman targa sa probinsya Kantike ay. Ha? Kay tulad kabla, no? Diin pa nag-lockdown ta, daw nagsaka gyapon ta na kaso ka COVID sa mga probinsya. Ha? May surgical lockdown, may granular lockdown, may hard lockdown, may border checkpoint, no? Sugpunan pa banwa kalik urbana. Ha? Mana mo banwa yang mga klase banwa ka mga restriction daw way gitupa man banwa. Ti siguro ang national ITF medyan tanaran nga gina plano, no? Matapos naghambal si Secretary Roque nga daw hindi effective ang pag-imponer kang mga health restrictions, no? Ay ura magyapon kahapon nagsaka kaso second ikarwa kapon nga adlaw amuto ang adlaw kapon nga sobra 18,000. Umpisa nga umpisa man yang problema kag buisit nga COVID. Ang kahapon to amuto ang second highest nga kaso nga natabo sa adlaw mga sobra 18,000. Ti dugdamabla darwar ka tuig banwa nga lockdown anay ja. Daw natak-an taran ka lockdown, iba ga reklamo ron ay pagbuhal plak travel pass banwa. Ha, hindi ka kapana ko travel pass. Ha? May problema rin, hindi ka laging dali-dali. Ha? Ti although nalimit magmanaw taho, iti mano tato may gayaga, tatos Robinson may gayaga, tatos may urara magisanon, sunog naman mo. May gayaga, tatos nusi. Ha? Baal ta ka travel pass, hindi lamang. Ti ang pamangkot mga kabiyanan, ha? Hay na limit na pamanaw taho, ang pamangkot, nagnaba blakaso ka COVID sa Santike. Hay tanan-tanan man nga banwa may COVID, may kaso. Pero ti sa kada banwa kung diyan makaulag si mo barangay, kung diyan man sa banwa daw, pwede makaw ka berbisikleta, pwede makaw banwa ka lagaw-lagaw, pwede makaw gyapon ka mong gyapon ha? Siguro tunan tak mayad kung ano banwa ang mayad nga restrictions, no? Ha? Galing ang solo lang kuno nga nakita nga mas effective amo dia ang ang massive vaccination nga kinahanglan ang target malapot nga mga 70% ka mga Pinoy ang mabakunahan. Di 70% ka mga Pinoy ang mabakunahan mo. Di mga labot sa 90 to mga 90,000, 90 million. Ha? Di ang pamangkot may 90 million doses na kabaksinaw. Kung isabla makuonta nga istoryam lang raguro. Gainti in reality may mo tran. Kung dyan gidman ng baksin ta nga ginakaka lang banwati. Ha? Pabayaan ta na ibi banwa. Okay ran. Pabayaan ta lang na ang hindi sunod kag hindi magpabakuna. No? Kaya may dyan gilman iba banwa nga nagapating hindi magpabakuna kay kuno ti mo to, no? Pero tiyang iba banwa nga within sa kanandalang magsunod kang health protocol, mag-alcohol, mag-face mask, maghugas kalimati.
doon na tanak natin na ginihimo ta. No? Ang ginang puner laki sa gobyerno, among problema nga daw hindi praktikal, kag dawa ay man igo banwang ipikto. Amakan ti mo, i-required mo taho banwa nga mag hiti may border checkpoint. I-required mo taho magbuhol ka nga travel pass. Tapos hindi malaman istrikto mga kabiyanan ang maagyan mo nga mga checkpoint. Sakay ka series, trucken dalaman series banwa. Ang pasahero ka prongko sa series, sura iba't ti travel pass. Ha? Agi man. Wala ang butang ko be, istrikto sa travel pass. No? O sisakan gid. Wala ang tanan nga may travel pass nga naga-travel. Urat COVID daw. Sige be. Ang tanan nga naga-travel sigurado tao nga may travel pass. Urat ti COVID kag hindi career. Di magbuol ti mo mga kabiyanan ka travel pass bisan may COVID ka. Positive ka, bisan positive ka, basta i-require mo lang to may iba man mga positive sa COVID, asymptomatic man, ura man ti sintomas, agto ka lang to sa, i-require mo lang requirement, may jatakan barangay clearance, certificate, agto sa sentro, paprobahan sa doktora, pag-abot mo sentro, ganatak pa ni ka mo, kung okay na, mapaisyo ka, sa opisina, mayor, may travel pass ka ron, pero positive ka kra. Bangad may travel pass ka, ang positive, pwede man banwak travel. Gina-checkpoint mo to ng tao, pero ang tao na checkpoint mo, wala man ikaw banwa kamaan, kung positive kung hindi, kundi useless. Dugangan pa dyan kami nango, nga klase, banwa ka patakaran. Pag-aagahan tang likorban. Ay Diyos ta. Manang galagaw virus kung gabihiyaw. Kauna kang wala pa COVID, ang sulom lang galagaw banwang diyang kapangabog kung gabihi mong gagto sa ka igpatigpat. Tiyanog tunan dak jay ura raman tiga igpatigpat. Sarado ron. Kaya gani mag-hire ka kuunan da ka mo amo dya kung amigo ko to na pwede dya online rin. Hindi ka bagto sa patigpat sarado ron, online lamang ron, na? Sino ang galagaw kung gabihaw? Ang galagaw lang man ko gabihin, ang may mga obragid, driver, kasrakyan, kung mga may emergency, doctors, nurses, kaya mga frontliners mo lang. Nibla? Yang likorban niya, ura gid ti piho. Ura gid tigo. Ano abi ko ni alaw mla tao mainam kag balay nala daron, mas dali pa yan. Makuon pa tao nga ti salamat gid. Hayang iba dya nga pigado man nga buheda, once nga makabugal whiskey dya kirimnan, hindi raman dya manaos iba. Ijandam na natuguon sa balay daw. So, man kaya banwa nga kadinalok tao mo. Bangad nga budlay sa kapon kwarta. Kadinalok naman kaya tao. Maalwan timok niya. Ura kagit ti bulun. Miyak buligan timok iba karon banwa. Kung sakit timok inalwan. No, natuluan man ta ko kubid banwa nga maniguro taten katen. Ganing timambal iba ko report ko. Wanan muray ka ko report takon para maras puturo ko na. Kung ako mawadaan buligan nyo ko. Muran. Ti ano ta nalabot kaya banwa kang whiskey man. Kagirimnen sa transmission ka COVID. Di ba? Wala ko ng tao ka bakal kirimnen ka positive COVID daw. Miad man tong mga tao nga makapin pablutiko nga gagto. Dali ka mo. Bulaan nyo diyang inyo mga sangantang bagas. Dilatas. Hala, libot sa bilogan tike ka halubilo kag mag-meet sa kung sino tong tao. Ma-checkpoint ta wala to mag-granular lockdown ta ma-hard lockdown ta tapos iba galibot man gina-reach out pa mga tao
Di bala nga carrier man sanda ka virus. No? There are inconsistencies. Ha? Mga pinalangga ang tagparamati. Ha? Kapin pa mga politiko at laan. Sos. Ha? Grabe rin organisasyon da. Kapin pa iti, may kwarta raka man sa gobyerno. Mamakal ka kung ano nga dilata. To, dali, panagtag kita kayo ginagatam ka mo. Ha? Ay, ginag-isa mo sa inyo kulingan mantika, transmitan ka mo virus, tapos, ha? Gisahan ka mo sa mantika, ngay taog ninyo, inyo man kwarta. Na, amoran. Sabi, lainan nyo bingit protocol tas probinsya. Ibalik nyo baligyan na, whiskey, oh. Ayang tahot lad ka kasagap, whiskey, mga pinarangga nga tagparamati. Galagaw ron kung diin nga tsanggi, agad makabual lang ka whiskey. Ha? Kundi dugang lagaw taho. Miadrad ka ron kung tanan-tanan ba ng oras bantayan nyo kay pag-abot la 5 ora arman taho mga checkpoint nyo sa bilog probinsya. Oh, di ba? Kagti, bangad sa istrikto anay, nagsaka magyapon kaso COVID sa probinsya. Ano ang rason? Ha? Oh, siyo doon hindi effective ang atin mga lockdowns. Hindi answer agad makontain tang problema sa COVID. Ha? Mga kabayanan, siguro ti kung may political will ka man guro ti. Pwede guro eh. Agtunan mo checkpoint. Kung doon ti travel pass, hindi nyo pagpagya, hindi nyo lang pagterka. Ha? Raguro makabuligid, stricto anay. Garanti, tuwanan mo ba kung ang nagahambal di karon bakan man tigur example ay violators man. Ha? Te kundi, sawayon ka man kiba? Makunan na unugay blak sagik panaway kay tapat maserbe tinyo good example mo. Tiway nyo man gani ginahimo eh. Ha? Wala ginabawal nyo kami lagaw. Ha? Nga agad hindi kami makatransmit kang virus kay manti posible carrier kami no. Pwede maging carrier kami wala inyo how. Bakan kamo carrier how. Yang batasan ka antikin news blang ati. Galagaw ganitin nyo. Kami pa? Ti ano tanatin nyo how? Hello? Lawag tayo sponsor ta. Si Mayor Bibong Pladay no, dali lang mabalik sa Banwa Klawaan. Nan mo bisa na dito sa hospital to sa Iloilo. Ay na COVID. Ako ni Nokoy pero ikapon sigita naming inom ni Mayor Bibong Pladay miracle oil. Kanya gwapo, tas Mayor Bladay daw, nang winam kung timok miracle oil ni Romeng, gapagsik ka mo, ha, matamat na karipir, tingala timok, posible magbianan nga mga bagay, hindi mayad ka iba, ayad na mo. Kahapon magbianan, ka programa, Cosmos Radio, may nag-text ka na kang tagahilya, salamat gid, ha, na magtokos balayser, tao anti-kaok limak bilok, manok na, kung na wow, nagtawagid nga off-air. Ipatestimony ko lamang nang tatay ko ba nabatian ko storya nga raka nakapanaw mo dyan ang garahabok ng kahig kakupos tanan-tanan nga garabok sa lawas. Tinistingan ko man eh. 4 lang sir kadlaw nagtadlang pamanaw kang tatay ko kag ang habok kahig na to. Ubos na nakakupos sa 4 kadlaw to sir. Magtop ko to sa dindiin to kastuan taken. Amora mga kabyanan. Tis Mayor Bibong Bladay kagamit kit karuming Antonios Miracle Oil. Kang na hospital to ko nasa nurse na gamitin mo jaga sige yalan nyo bulong wala kontra chimpo dya basta inam takang Miracle Oil gid. Budlay kung may whiskey kay raka lingin. Tibayot na lingin. Sulod las karser ko malingin. Ikarin ko rin ibawal mo man, galusot ng Japon. Ha? Kag kung magbakal taho, hindi makmok dakop.
Ano pagdakop mo ay ang mga pulis maniba mo gapalusot? Ay, maantanak ninyo. Dali lang kay mama sa tagapagparagad. Ang diyang si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor. Si Bobby Nicor miikota mo dyan masunod nga mayor sa Banwakang Barbasa. SB member Rami Necesaryo may pangulikid-gid sana mga constituents. SB member Papa Mike ang Tibyaw nagakoon. Sikihan ta serbisyo publiko sa Tibyaw. Amo ni SB member nga bisa na ano oras bugnohon mo ka pamugnogit. SBB Bokwal din limang mayad nga lislasyon dalan sa Kuswagan kang Tibyaw. Tabelya Electronics and Repair Shop sa ingad kang Barbasa Co-op dyan sa Tibyaw. Tanan nga LED TV pwede naging repair. Kakamuman regya sa Kulase ang Omni nagabaligya tanan nga hardware items, construction materials kompleto kag barato. Bangad ang stocks dadalig tagid halin sa Metro Manila. RL Cycle Parts ang RL Cycle Parts dyan sa Sentro Sura tanang nga spare parts ng motor original dyan mabakal. Signrace Advertising Incorporated ang Signrace Advertising Incorporated na pahamtang mga kabyanan sa sentro poblasyon tanang nga printing materials dyan yung ipaprint sa gapan si Bobby Polinar. Gay mauman ang diyang Julius Paint Trading ang Julius Paint Trading na pahamtang sa Sentro Sur. Kung gusto nyo magbakal pinta mga nami nga pinta noy kag kung ano gusto nyo nga kolor timplahan ni Migo Julius bualged apaw dyan ka magto ka sa Julius Paint Trading. Kahapon may buwawi dyan na tabuo. Kahapon kang aga Regions Barangay Landone. Baw may makasagingan to nga na apiktuhan gid. Kung kang migota ang kabaskagan kang buhawi daw bagyo yuladda. Timayad man ay uragid tinahalitan. No? Kung mga atop mugli bisan trasis pa kumagyan ka buhawi, mga kabyanan, hakwatan gali ka buhawi ang atop mo. Amugli ka baskog. Amura nga ura takan nagpatrasis siminto tanakan atop. Para ura ti bagyo ka buhawi maka patay blaw na. Sige. Miyad man ay ura man tinalitan kapon nga taho o kung mga balay gidbi sa buhawi rigyan umpisas baybayalin rigyan sa barangay Halandone. Okay? Gaimaw banwa si SB July di makontak pisan ano oras ugoon mo tandas gid basta serbisyo publiko. No? Amo man si SB Mami Pilar alo sila tandas gid magimo ka ordinansa si SB Pilar kag si SB Boy Alarcon. Mga kabyanan, gusto na may kasulayan pag ginawi taragya sa Banwa It Kulasi. Kung gusto nyo magkaanoy, agto kumublas papadons. Rigyan pagkaan sa papadons nga. Darwap lang kami no na kaan ko dyan nga pertik na meat mo. Oy, gatirig kaugid patimaan nga nagpadalapsap kinang sabor. Kang saboroso nga ginakaan mo nga raha ka papadons sa inyo nga mga kaugatan. Sige ang baywan, tikwanta dyan sa Banwa kasi basti karuming Antonios Mirakalowela dyan sa Rasasan, kagragyan Banwas may barangay Bakalan sa kay Candice Candelaria, Peralta, kagkay ng Mersing Gonzales dyan sa Rasasan, no? Kag dyan, italak mo dyan sa Gila, komedyan. Kag tapos, sa Kulasi, astas Merkoles, kaya pagyapong nga bal. Astas Merkoles, pa yung agaw mo. Sa Merkoles, uraron. Kag sa Tibyaw. Dyan sa Tibyaw, sa Lapas, kay Mrs. Kyoyo, sa Tigis, kay Sergeant Domingo, dyan sa Kubay, Regyan sa kay John Abario, kay Gawada, ang tukmur dyan. May baywan tikwan dyan. Kay Vincent Magunok sa Poblasyon, kay Idok Felipe sa
sa Malabor kag kay Badak ari baloto sa sitio Esparagusa Tibyawo. Patngongon ang bilison ta sige man gyapon no. Kadya madlibar ta stock uragin ubos kin dasig. Mga kabyanan, balik ta sa atin nga pagpangalagad. Ilang kay mao ang Ilas Bike Shop kung magbakal kung mo bisikleta, rigyan kamo gid agto sa Ilas Bike Shop. Mga kabyanan, sa barangay lang putang bawgapo mga bisikleta bligya dato. Perfect nami no yang quality. Rotasyo, good morning. Good morning ka po. Hindi bugid maglipat ha. Bakal ka bugid kag Evergreen Herbal Capsule. Anami ralo ang Evergreen ha. Ay perfect na biya po. Gadabi gid yung resistensya. Immune system booster ban parehas ka Rubian Tonyes Miracle Oil ko na mo dyan kombinaran nyo mo kampiyon gid ang ikayong lawas nyo pagsik mo dura bug nakapoy. Iya mga po, abo niya gamitin yung kayang tanaga sobras lawas, toxic riya. Ginapadaba, tanakang Evergreen Herbal Capsule. Kayang tanan nga kulag sa lawas, kina supplement na kulag, B-vitamins, and minerals. Abaw, ginapasaka na gid. No? Na. Kago, paras bigay chow. Sino lo? Chow. Amigo ko no, chow bla. Ay nalingin. May ganewra gamaoy. Grabe inom dahil may kwan ko no. May dibo ang migo nati grabe imnan ay. Ang Uber grabe. Kagagasakit busong na sa asid ko kay inom na eh. Hindi rin tumubra pero inimnan nakno krumingin Tonyos Miracle Oil po. Kag Evergreen. Dasig lang nga. Ipikto pagkakabiyanan. Minutos lang. Nagsuka pagkaburubuhay. Ayan, pamatiyag na simple lang. Mga sakit busong niyalo, mga minutes lalo. Hindi rin yung hospital ha. Iba tag 5 kadlaw lawid kasket bosong da mapadmit sa ospital ren na hinimnan da lang dura. Okay? Ate, ano long ko mo to? Evergreen Herbal Capsule. Ha? At total magbakal kung Evergreen Herbal Capsule kag rumian to Miracle Oil. Laktan yung Evergreen Herbal Capsule. Kag kung magbual baka buka Evergreen Herbal Capsule, meron rumian to Miracle Oil. Man ka mo amo jang bayad ka kombinasyon na po. Ati sige lang ha. Kagibaw ba niya si Nonoy Julio Cesar Tan Langit. PCL President kang Tiki kang Bilog Garjon 6 yaho. Gwapuhon kag tadleng sa Pangimanhua. Sige po bulan na dyan magapi ko na siya sagwa. At sige lang paanaw to lo. Basi kumabusan ka or kape. Mga kabiyan oras at pagbalaga alas 8:50. Ha? Diyan nyo, ang reklamo dyan kay iba sa Kulasi District Hospital. O kara, kaglisyo dyan, doktora, giri, sim hospital niya, o. Nareklamo dyan, o. Ha? Rakisyo dyan, o. Ang Medicare nyo, ang sharing, ano, plastada dyan, o. Ha? Ano plastada ka sharing nyo, o. Diyan, pagid. Ang patakaran nyo kung sino dapat makabaton kang special rest allowance, may problema ka mo dyan sa Kulasi District Hospital. Ha? Kayang kuon nyo kung sino lang galay ka pong gasuksok ka PPS, amo lang pwede baton. Okay. Ang iba dyan, indiran, ha? Mga kabyanan, o butang ko ang atipan gid sa COVID victim or positive, amo ang first layer. Ha? Kag abo ko onyo nga tawaan lang, kag deserve makabaton. How about the other staff kang hospital? Ha? Hindi makabaton? Oh. Una-una, kamo malan dyan tanan guro bra sa hospital eh.
kung may naga-opera kag may naga-tender directly sa pasyente nga positive sa COVID, do you think hindi makahalubilo ang parehas nyo nga hospital staff kaninyo? Miyadrad ko may sipirit ninyo nga room nga dyan kamo permigap kuribang nga rinti. In one hospital, it is very impossible nga hindi mo banwa mo istoryana, hindi mo magkalubilo. Tidiin nagkakatabo ang transmission by, tikon by kang layi, airborne banawang COVID? Ha? O, diyan makamugagi sa kinaagyan man kang iba nga hindi nyo pwede tawaan. Lisim bangko nga pwede nyo mapungkuan. Lisim pathway nga pwede nyo agyan. Lisim railings nga pwede nyo kaptan. Kag anytime nag-istorya ka mo as one organization yan from time to time because nag-communicate ka mo tanan-tanan. Wala ko ikaw nurse ura kagahambal sa manuguyod ka pasyente nga nagasakay sa wheelchair. Wala ko ikaw doktor ura kag-istorya sa gwardya. Nga ikaw doktor binag-operato kung nagtatap to ka COVID positive, huwag kag-istorya sa gwardya. Huwag kag-istorya sa piraka administrative staff. Ha? Andat nga mo kuno dyan patakaran dyan sa Kulasi District Hospital. O, kakami declare nyo dyan, sharing, paano nyo ginashare? Ginashare nyo sa border? Ginashare nyo man sa, bisan sa mga ginahire nyo nga sangka private in company? Actually, ang job order dyan, although nga ti, okay man ay kubra dyan, kaniti traklarohon nyo layi eh. Much more sa may mga services nga ginarinder dyan, nga bagkang nga ni banwa, abay nga staff kang hospital. No? Mga kabyanan, may pira ko naman dyan kagwardya, kabaton benepisyo, kung ano mabaton nga permanent sa hospital nga empleyado, nga nata na private, tanarbanwa nga mga kompanya nga nagatao lang kang security services. Nga ginapanagyahan kang high profile security agency under kay Mr. Mikila. Ha? Oh. Kang dapat sa mga may mga PPEs pag ikuno nga gin-donate alin si Bang Pungsod. Dugang pa dyan na banwa ni Commissioner Pupom di Boko. Ha? Tiglusot storya dyaw, ginapoli anyot na sa mga pasyente. Oh. Amora bala mga kapinalangkat na pramati sometimes ng tao gareklamo. Nga raker lang banwa kabalbalan nga katabo sa Department of Health. Halins babaw na haog sa dalam. Ha? No wonder banwa nga basi mabot sa pagkadlaw nga ura tiktapusan problema sa COVID kay manti. Ang biri institution nga mga naka-declare nga may problema gyapunta sa mujay sa public health tayo mujay nga virus naman. Ha? Hindi magambal nga nasolbara ng problema because there's a big amount of money for them to gain kung may pandemya. Amo dya nga reklamos ng reklamo nga amo dya ura matao mga amo dya nga may sweldo sikandari relat na dyan kita mo ay hindi matao ka PhilHealth ang handa incentives na mapatay sa nagreklamo actually. Raka kamalamalaan nga ni mo man kay iba nga may access sa mga transaksyon nga pwede banwa makupitan. Oh. Si Carl Noel Buaya, gakuon bakal kamo bubod ka manok. Damog ka baboy sa Carl Agribet Supply sa may Alpa Street sa Tubang bladyan ka antiko samtang gabayad kamo kapila dyan ka magto. Kag magpamatsoy man Ang Dimat Auto Repair Shop ni Matungon magpa-repair kamo sa rakyan nyo agto kamo sa Sentro Norte unahan balay ni Tay Conrad Maayo.
Oh. Kag meron San Paul Internet Cafe atubang kang Shiny Star. Gabligya. Ang services na offer PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay ang magpa ID. Gaymaman sa pagpangalagad ta, ang diyang sinang susang tambang ang Stronghold Insurance Company Colossi Branch. Na? Kag? Ha? Si Tay Conrad Maayo, Municipal Administrator. Si Tay Conrad Maayo, mga kabiyanan, kampiyon gyapon nagatao serbisyo publiko sa taho. No? Tumandak marketing. Ang tumandak marketing gabligya tanan nga machineries, generators, tanan nga gamit sa panguma, pangisda. Kumplito dyan oy. Dyan sa Sentro Norte, along the National Road, ang anda pwesto. Mr. and Mrs. Lunibig Picasso amo banwa ang tag-iya. Okay? Satellite ni Migo Boy Sidyoso kung magpatakad mo satellite para nami ang salida kang gagawa dyan sa telebisyon nyo. Patakad ka mo as low as 2,290 pesos lang. May branch anda sa Pandan sa may Dibuco Building sa Sentro Norte Pandan, no? Okay, just klase atubang ka Palawan Pawn Shop Highway. Ngayon maman ang Grand Bakero. Ang Grand Bakero ba? Ginapagwapo para nga kung mag-open rin ba? Manami, git pamasyaran ng Grand Bakero. Ngayon maman sa pagpalagad ta, ang Nils Construction Supply ni Neil Dakilas Barangay Biri magpadlibar mo baras agto mo dyan kay Neil Dakila. Si Migo Bobilim nagakoon kung gusto nyo magpa-deliver kang Emperor Cement, no? Agto ninyo lang si Dadang rigyan sa paradahan kang series amuman baras, no? Siminto agto nilang si Dadang dyan sa paradahan kang series. Inquire ko mo, magpa-deliver ka mo paras kag semento. Si Nonoy Binangonan, good morning. Nami mga binangon yan. Kaya mo man sa pagpalagata si Mayor Jojo Lumugdan nagakuhan kooperasyon ng kinanglan nagadasig na malapotang kauswagan. Alas 8:59, lang na panahon to. Mga kabiyanan. Istoryahan tapadugang diyang lockdown dyan sa Antique, border restriction nga ba, ragid dyan. Bay, kung paano dyan makakontribute sa pag-transmit kag pagraka kakaso ka COVID. Makapulig mamladya agad mapaganagan ang transmission. Mga biyanan. Ang solo nga rason, vaccination galing na kulang man tabanwak vaksin. San uaw, nakaraka vaksin nga ginatulod mo lamang ng taho, banwagan magpabakunang taho. Dawa ay pamanatabo nga kagirnatak kag nagaparnobra baksin ta. Mga kabyanan. Alas 9 en punto. Wire nahon sa ating palatuntunan sabat sa likod komisyo kag ang mga balita. Ako dyan sa Ruming Antonio. Nagapsalamat kid sa inyong pagpamati, miyadgid nga aga, probinsya kang Antique. Ang diya nga programa sang kabinaydan nga pagwarabuag kag anuman ang opinyon, suwestyon kag komentaryo, warait kahilabtanan ang amudya nga istasyon. Ang pinakabago, kag epektibo nga